Good day everyone and welcome back again to our YouTube channel. So sorry kay guys kung karon pa kita naka-update sa ato ang channel kay daghan kitang mga gipang buhat sa kinabuhi. So karon natong i-update ang ato ang chicken coop kay natay i-release ay nga mga manok. So watch out for our video and please don't forget to subscribe sa mga wala pa naka-subscribe and also click the notification bell para ma-update mo sa tanan natong mga videos. Okay, so natakaroon sa sulod sa ato ang chicken coop. Wala pa ito nakapanglimpyo. So, limpyohan na ito ni Karon. But before ana, muna ni Karon guys, ang butanganan na ito, or atong butangan, sa i-release na ito nga, muna siya ato ang growing pen or grower pen para sa itong mga manok. Mag-disinfect na ito ni siya. Dayon, ato atong i-release katong dito dapita. Ito. Ito siya. Ito nga mga manok. Okay, so muna ni sila guys. Ang ato ang i-release nga mga or ibutang, ibalhinay nga mga manok. Sila na ito. So muna na sila guys. Ang unang ibalhin na ito. Okay, so naay duha. Okay, 8 na kabuok, guys. Plus 2. 10 na. Okay, so 10 lang kabuok ang atong ibutang sa kada grower pen. Para dili sila overcrowded. Pulo-pulo lang para dali ra sila managko. So, amo ning gibuhat ngayon ani para ma-ready gyud ang atong mga manok no, dili nato dai idiretso pagawas dito sa outside world. Okay, labaw na karon nga ting ulan, so dapat naagid ta i-prepare nga growing pen para sa ilaha. So gikan sa piso, itlog pagani, gi-incubate, padulong na sa pagpamusa hangtod karon. So muna ni sila guys ang progress sa ato ang mga manok. So naa sila diri, ipulo-pulo nato para dili ra pod crowded. So dapat kung magmanukan ta, nagitay ibuhaton nga growing pen para sa atong mga manok. So dapat dili sila isagol din sa mga dagko kay makuan sila, magansi sila sa pagkaon. Kaya ang mga dagko kusog naman na mangaon. Kukanin sila, mangaon ni sila, pero makuan gihapon, malabuan gihapon sa mga dagko. Okay, so napatay ibalhinay nga mga manok sa grower pen. Ito pa ni sa ikaduha na po ning grower pen na to ibalhin. Kuha na nato. So muna yung ikaduha nga grower pen atong butangan. So naanda ay may tulo ka grower pen. Kani 1, 2, and 3. No nga, gi-prepare na to para sa ato ang mga manok. Before nato sila i-release diri sa gawas kay as you can see guys, ang ato ang weather karon, atong klima karon, grabe ka kuan kanang dili nato anticipate no, grabe ka ulan, grabe ka init. So ang atong mga manok dali ra kay ni sila ma taptan og sakit labo na jud sa sipon. Ang sipon-sipon dani sila, siha na nga tayong mga murag lisod na jud siya, ibalik ang ilahang kusog, balik ang ka-active ng silang immune system. Lisod na jud basta magsakit na ang manok. And isa pa, pag magsakit na ang atong mga manok, kung isa lang ang magsakit, daghan ang matakdan. So muna to ang ginalikayan para dili kita mataptan og sakit diri para sa atong mga manok. 7, 8, 9, 10. Pulo na guys. So another 10. Sa ikaduhang grower pen. So muna na ang amo ang laki nga Rhode Island Red. Sige, pagawas na mo siya para makakaon po siya mga shells or mga bato-bato dira sa gawas. Then naaday guys, diri ang among mga manok. Ibutangan mo ni kural para din na sila kalusot diri, then dili na nila mabatugan din atong ibuhat-buhat nga payag. So, para malimpyo na siya, pwede na ito makastay diri.
ganahan ta magpundo-pundo dere, luto-luto. So amo pa ning ayuhon pud guys kining area. Wato naman ni siyang kitchen area. Dito ang CR, then bedroom, then open space na dai na diha. So hinahinay lang para makasustain ta sa mga panginahanglan sa itong mga manok. Okay, so naara ato ang guys load ni. Kinana ato ang mga manok dere. Nana sila din ha sa sulod. Diha na nato na sila gipapundo para dili na sila maglakaw-lakaw bisag asa. Yan. So wala pa ta ka pang limpyo kay bago pa pud na. Bago pa pud na ngunong ang ulan dere sa amua. So ang buhato nato ani karon pag mauga-uga na ni ang yuta, anilhig ta, malimpyo ta para maayo pud ang lugar sa atong mga manok. So una na dito guys ang ato ang payag. So duulo na to na karon lang taw na to kay na diha mga manok po nga nang itlog. So nagbutang pud ta dihag pugaran para kung nga sila mangitlog diha, pwede kay sila makapangitlog. So nara atong mga manok. Kinahanglan nga ato mga manok kung ganahan mo nga mahimong dali ra mo dagko then lami ang karni niya. Ato lang gyud siyang i-release sa gawas. Then kung dapat magmanukan mo, dapat dako mo area. Kanigani mong area dere is, kung gani siya ka ng bakilid. No, bukid gid siya, bakilid. Pero ginainaya na mo siya o ka ng ayo. No? Dayon, dapat po, kung naamoy manukan, napod part sa inyong palibot nga na ay shed, na ay landong. Kaya ang mga manok, mangita mo po na usay landong. Napoy usahay nga mag sunbathing sila sa parehan ni Nadiri init tuga sunbathing na isaw gikan da ra sunbathing dayon kaon-kaon suri-suri sa palibot ana ra ka simple ilang kinabuhi guys sana all manok. So sa ato ang third nga grower pen nakabutang na pud ta og kani ikaupat na ni sila kalima so mga pila lang ka mga adlaw ani. Madagko na ni sila kay dako naman ilang lugar din gamay na lang mapod sila so gamay lang ang mag-ilog sa pagkaon. So kung dito manggood guys enough ragid to siya para sa mga manok nga parehara sa kumo kadagko ah no yan nila kadagko kumo. So girelease na to sila kay dagko naman sobra naman sa kumo ang ilang kadagko. Yara. So natay, 8 ka buok dere sa ato ang third nga grower pen. Then pulo-pulo sa ato ang second ug first nga grower pen. So natay 28 ka buok nga mga girelease karon nga mga manok. Mani siya ang tag-iya sa tanan nga mga manok dere sa ato ang farm. So mga nangita diha dito sa mga manok. So kani siya guys. Muna po ni karon ang atong ibalihin dito sa gibalhinan, agi hawaan. So ingon ana lang atong pamaagi gikan diri sa incubator. Padulong dito. Dayon balhin diri, then balhin dito. So last nila nga balhin dito na gid sa grower pen na to. So i-check po nato diri ang atong mga piso. Muna po ni sila guys. So, katong mga niaging mga vlog na to, medyo daghan-daghan to sila, pero tungod sa katugna sa panahon, sige lang ulan diri sa among lugar, naiuban nga, wala gyud ka, agwanta sa panahon, so nangamatay gyud ang uban, no? Nang karon kanina sila ang nangabilin, mga itom, nara isa diha nga brown ang color, ang tanga makalahutay, pero the rest, so far, so good. Marang mga maayo naman ang ilang kondisyon. So, manana sila ang ato ang mga sisiw. So, munta ni ang gustong paliton sa ato ang customer ganyang buntag. Pero wala sa agin na ito girelease kay kanilang magpadaghan pagyuta o manok. Kay aron aside sa magproduce ta og meat, maligya ta og manok, karne. So, mamaligya po ta og piso or mamaligya po ta og itlog. Upo na ang among ang aim dere goal na mo dere sa among
backyard nga makapamaligya ta og mga itlog nga organic. So gdan na to og kuha og kaning to mga iti diri sa ilalom. So mo ni siya ang next nga move nato no, manguha ta og kaning iti sa manok og kaning iyahang rice hull nga sagol. Kay mo na po na siya ato ang himong fertilizer sa ato ang Azolla. Yun ana lang, give and take. So magpaaso ta later on para walay retagnok. So kani makaharvest ta ni more or less mga tunga sako. So ito na to guys, ang ato ang nipa hut, nipa shed. Para lang tao na to, nada isa kabuok itlog diri lang tao na to, paas rapit. So gibutan nga na to og net para dili siya direct mo kuan init. Ayan. So nada isa ka itlog, yatag sa to mga manok. Nala sila o, oh. Mga manok na to, butan po na to batuganan. Nara to mga tilapia guys oh. Na. Dagko na sila. Ay mga dagko pa dito. Laro kay sila ron kay init man. Okay, so muna ni ang ato ang nakuha nga mga iti sa ato ang manok gikan dito sa ilalom sa mga gipangbalhinan. So karon nagbalhin na ta og mga manok na to or piso na po na to. Katong gikan dito ganiha tong ipalantaw na ko sa inyo ha ng mga dagko-dagko na gibalhin na po na to diri guys. So muna ni sila diri karon. Oops, tara. Nagtapok. Nagtapok. Pablihan. Muna na sila karon din ha. So, napay uban dito. Ayan. Tanga na to sila o primoxil. Antibacterial na siya. Na imnuno nila. So, muna nakaroon na to ang mga manok na gibalhin. Dayon. Ang katunggikan dari. Tunggikan dari guys. Na to nga butanganan. Na sila karon dari. Oh. Nanis sila. Ayan. Tara, nagtapok po. So nabaguhan na sila sa ilahang butanganan pero mga unya dapit ana kiat na kay napid sila. So gikuan sa nato didto og kanang karton kay turot ng ilisan butang na po nato rice hull. Then butang na po nato sila og tubig pati kaning primoxil. Aday tay mga bagong napusa ng mga piso na nato ibutang diri. Para guys, oh. Maklaro sa so, tong ikan. Okay, na sila diri. Ano yung mga piso na to? Nana. Ah, oh, dagmay pa kayo. Ano yung mga piso karon? Mga bagong nag-hatch ng mga itlog ikan sa atong incubator. Itong kayo guys, oh. Ay buyag. Okay. So 20 ni sila kabuok ato ang gi bagong pusa nga itlog or bagong pusa nga mga manok 20 kabuok. So kani sila mga pila na pud ka semana ani ibalhin na po nato sila sa pikas nga kulungan. So dito na po nato sila ibalhin. Atong gipang sunog tong mga gipang gamit ganiha mga butanganan sa ato ang or hagbunganan sa mga tai or iti sa itong mga manok. Pero gisunog na to.
Okay, so that's it guys for today's video. Salamat kayo sa inyong paglantaw sa atong video for today. And I hope nga mag-subscribe mo sa ato ang channel. And please also don't forget to click the notification bell para ma-update mo sa atong mga videos. And also guys, please support our Facebook pages, Archer's Backyard and also Bayug Backyard Farming Channel para madaghan punta dito guys sa ato ang Facebook pages. And also sa ato mga silent viewers, salamat kayo sa inyong paglantaw. And see you in our next vlog. Bye-bye guys!